Aton pa mga igsoon sa Roma City 14, nag-iyon si Apostol Pablo, nahibalo kita nga espirituhanon ang kasuguan, apan ako lawas nun og gibaligya aron maulipon sa sala. So mao ni ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon nga nakabalo siya nga ang kasuguan espirituhanon langit nun magahatag na nato kinabuhi nga walay katapusan nga magadala nato ngadto sa hingpitan. Nag-ingon si Apostol Pablo mga igsoon, apan ako nakabalo nga ako lawas nun og naulipon sa sala. Tungod kay ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon, usa siya ka murderer, usa ka dautan, makasasala sa diyang siya wala pa sa Ginoo. Siya nag-persecute sa mga katawhan sa Ginoo, apan sa diyang siya gitawag sa Ginoo aron nga mahimong apostolis. Mga ningon si Apostol Pablo mga igsoon nga gibag-o siya sa Ginoo ug diya sa Ginoo mga igsoon nakita niya ang maong kahayag diya sa dalanon si Kristo Jesus ug nahimo siyang bago nga tawo at ubangan sa Ginoo. God bless. To God be all the glory.